kay Jerpy Talino Wata, mangutana ko nimog balik, pastor, kanang General Conference dili ba na sila maluwas? Igsoon dili tamo hukom nga di ba sila maluwas, kay ang Dios ramang gyud maghukom. Ang Biblia nag-ingon atong gibasa ganiha nga ang atong hukman kanang sakop sa atong iglesia moy ato ang hukman. Matud pa sa unang Korinto 5 bersikulo 12. Apan ang naa sa gawas, ang Dios mo'y maghukom. Pero kung atong basihan igsoon ang atong mga nakita nga mga pagsunod nila sa mga pagtulunan nga dili na angay sa Adventista, makaingon ta nga nahimong ma-questionable tungod sa ilang gihimo nga nakig-alayon sila sa pag-adaptar sa krus. Misunod na sila sa paganhon nga mga pagtulunan, nag-candlelighting sila sa ilang mga pagsimba. Naana sila igsuoy mga journey to the cross. Daghan pang mga kalihukan nga iya sa pagano nga ilang gipasulod sa ilang iglesia. Yan, sayod kita, sumala pa sa gipahayag sa balaang kasulatan, silutan sa Ginoo kadtong nagsimba sama sa mga pagano. Naingon si Pablo, igo na ang panahon sa inyong pagkinabuhi sama sa mga pagano. Makita na ganin mo ang mga sign sa mga pagano nga nanungtong na sa mga simbahan. Mahimong nakighilawas na sila sa espirituhanong paghihilawas sa Babylonia kon pagano. Mahimo nga malambigi ta sa kasuko sa Ginoo kung muduyog patadiha nga sila nakig-alayon naman og niinom naman sa bino kung doktrina sa Babylonia. Ang gi-advise sa Ginoo, pagulaon kadtong iyang katawhan. Sumala sa 18:4 sa pinadayag. Sumuna nga mahimo unyang questionable kung magpadayon kita nga makigkonektar sa maong mga tao sa taliwala nga ato na sayran nga niinom na sila sa pagtulunan sa gitawag og kanaang gitawag og pagtulunan sa pagano. Salamat isoon sa maong pangutana. Diri kang Ervin Bahadi Lagbunan. Pastor, kinahanglan ba gayud magnegosyo ang conference like school, hospital, publishing nga overpriced kaayo ang mga libro? Dili gud unta na kinahanglanon nga magnegosyo. Kung atong tan-awon pag-ayo ang mga writings ni Sister White, ang purpose nga nung magtukod og school para makatabang niadtong mga kabataan nga walay ikapa-eskwela ang ilang mga anak ngadto sa mga mahal nga mga eskwelahan. So sa ato pa ang purpose eskwelahan para ma-educate ang atong mga kabataan sa Christian education, dili sa gitawag og curriculum sa kalibutan. Ang purpose yun, anak, kung imong tan-awon ang history sa paghatag sa kahayag ka Sister White aron magtukod og eskwelahan layo sa mga syudad para ang makabataan mamotivate sila into spiritual aspects dili sa kalibutanong butang ug matabangan ang maginikanan nga walay ikapa-eskwela. Ang purpose pod sa hospital mga igsuon nga sinugdan gitawag kining sanitarium para makatabang sa mga masakiton nga walay ikabayad. Mut pasabot ko, imong tan-awon mahamuta nga libre unta ang serbisyo para sa mga masakiton. Ug ang publishing house igsuon nga diin buhatan para sa mga pagpatik ug mga libro kini unta ipanghatag ngadto sa mga tao nga nanginahanglan. Pero kano sa man nahitabo nga ilan nang gipresyuhan og mahal ug ilan nang gipatas-an isod ug ilan nang gihimong commercialize. Sa dihang nagplano nga si Olsen mo'y nahimong presidente 1889 up to 1894 ilang gipropose nga maghimo mag-consolidate sila nga ang General Conference Association himuon nilang korporasyon og natuman kini pagka 1904 nga ilan ang narehistro ang General Conference Corporation diha mahimong ni usbaw ang ilang mga negosyo og nahimo ng legal nga negosyo mao nga ni mahal na og sumala sa libro ni Sister White sa Testimonies for the Church at Testimonies to the Gospel Workers iya isong gisaysay sa pahina 26 matud pa ni Sister White nahimo ng commercialize
70% of their printing is commercial, 30% na lang ang dominasyonal or ipanghatag. Muna'y nahitabo mga kaigsunan. Dili gud unta kinahanglan nga i-engage sa negosyo kining maong mga butang. Nganong di man kinahanglan para unta makatabang sa buhat ug makadani sa mga kalag nga diin daghan anang kinahanglan. Asa di unta ta magkuha og i-support aning hospital, publishing house ug dining eskwelahan. Sa libro ni Sister White sa Testimonies for the Church Volume 4 page 464, ang Dios nagsugo nga ang eskwelahan tukuron, ang hospital patindugon, ang mga publishing house himuon, uban sa mga kanang mga ekwipo na ini, uban sa mga kagamitan ni ini, ug kini nga mga institusyon pagasuportaran sa ikapulo ug sa kinabubuton nga mga halad. Kung gituman lang na siya igsuon nga ang gisupport sa mga doktor, sa mga hospital, sa eskwelahan o sa mga publishing house workers ang ikapulo, wala gyud unta nay bayad. Nga naman, namay day gitudlo ang Dios nga diha kuhaon ang isupport anang hospital, anang eskwelahan, anang gitawag og kana ang publishing house, naaman day ordained ang Ginoo, ordained by God, by the Lord, nga kining maong mga buhatan suportaran pinaagi sa ikapulo. Pero sinahitabo karon, wala na. Ang matag individual nag-amot-amot para matukod ang hospital, nga naaman untay gitudlo nga diha kuhaon sa tithes ang pagtukod niini. Pero wala igsoon kay ngano gi-exclusive sa mga pastor nga para lang gyud sa ila ang ikapulo unya ang hospital na pasagdan mao nga giamot-amutan kini og nahimong commercialize og nahimong mahal na tungod kay giput-apan kinig mga puhunan sa mga investor. Mo na igsoon ang nahitabo. Kay kung gisunod pa lang gyud ni mga kaisyo nga instruction, perting ko paspasa sa buhat sa Ginoo. Og walay membro nga magpingit kay ngano man kung masakit libre ka kay ang tanan dihang empleyado supported sa ikapulo. Sumala sa gisulti og gi-ordain sa Ginoo, Testimonies for the Church Volume 4 page 464. Klaro kay nasa dinaison nagipahayag sa maong libro nga diha gyud siya kuhaon ang isuportar sa buhat sa Ginoo. Sumala sa Biblia, sa sulat ni Sister White. Muna iso na itong mahatag nga tubag, ginaot ko nga na sabtan, nakuha ang punto, no? Ngay, matod pa sa ato ang nagpadala sa pangutan na pirti mang mahala ang tuition sa SDA School, dili pang masa, ang maka-avail, kadto ra pong naikwarta. Tinuod yun. No? Muna iso oy nahitabo. Muna nga ato ang mga hospital nahimong mahal, ang atong mga eskwelahan nahimong mahal, ang atong mga pablilibro nahimong mahal. Kay kipatong-patong na bagay maison. Samantalang dili gyud na mao instruction sa Ginoo.